Nangayo og inventory sa DPWH flood control projects nga giimplementar sa Mandawi City ang lokal nga kagamhanan. Nang hinaot ang LGU nga mapaspasan ang pagtrabaho ni ini. Ang detalye ni Nico Sereno. Mapa-expedite o mapaspasan ang pagtrabaho. Kini ang direktiba ni Mandawi City Mayor Jongky Uwano alang sa mga flood control projects sa Dakbayan sa Mandawi. Matud niya, importante nga mapahimusla na sa katawhan ug makahatag og alibyo sa problema sa baha. Wala tanangan ko ha, akong klarohon, expedite, fast track ang kining mga ongoing projects diri sa city para mapahimuslan din sa katawhan. I said before, kung taga-liog, taga-tuhod na lang, para at least passable. Nangayo karon si Uwano og inventory sa nagpadayon nga mga flood control projects nga giimplementar sa Dakbayan. Nakig-alayon ang syudad sa DPWH 6th Engineering District para mahatagan sa listahan ug sa status ni ini. Pero I'm sure na kani siya tanan nga sa syudad sa Mandawi is well accounted for. Okay, not only ako na igsuon si Congresswoman Loli Papuano Dizon, I've seen it myself personally. Mas mayutag natay inventory ana kung asa ning mga ongoing projects. Giklaro sa mayor nga dunay maayong koordinasyon ang syudad ug ang DPWH. Gihimong example niya ang pagtrabaho sa may AS Fortuna area kundiin ang proyekto sa city government musumpay na unya sa gitrabaho usab sa DPWH sa unahang bahin sa Sapa. Nico Sereno, Balitang Bisdak.